wa na mabalik sa ilang mga trabaho ang pipila ka mga kawani sa Office of the Senior Citizens Affairs nga nalambigit sa giingong anomalya sa distribution sa financial assistance sa milabay nga tuig. Kini mao'y gipahayag ni Attorney Homer Cabaral, ang chairman sa Fact-Finding Committee ato sa pakighinabi kaniya. Bisan og wala pa ang COA report, kitaktak na nilang daan ang naasoy nga mga empleyado base sa findings sa ilang kaugalingon nga investigasyon. Mao na nga nag-ilis ng leadership diha sa Senior Citizens Office. Ya daghan na po nga tangtang diha nga mga empleyado labi na katong na involved. Di mo na may ubang mga individual complaints sa mga senior citizen nga mga pag-distribute ba ilang mga sa recall kaning ilang pamaagi ba nga saon nila pagpangwarta labi na kanang bedridden naaman ay in cahoots with the barangay pansa kay tanod ngumadto dito magsabot na sila so nanatay na pa-dismiss po na. Dugang ni Cabaral, kasagaran sa mga empleyado sa OSCA nga nalabigit sa anomalya, mga job orders. Giingon nga giangkon sa mga naisgutan ang maong pasangil sama sa pagpirma sa master list bisan og patay na ang maong senior citizen. Tungod ni ini, kirekomendar dayon ang pagtaktak kanila. Klaro kay nga ni-admit din sila. That's why kay kargado nila mga naikaswa kanang GO so wala na to iparenew ang contract. Mo bitaw na recommend ta for non-renewal kay ilang mang gi-admitar ang ilang sayop. In fact, nag-aislag pa saylo. So, may recommend sa mayor, ang uban, nataktak yun, ang uban, wagtang yun sa ilang posisyon niya sa senior. Sa report nga gipagawa sa COA, nasuta nga dunay irregularidad sa pagpagawa sa maong pondo ngadto sa mga senior citizens. Apan giklaro ni Cabaral nga sa wala pa ang report sa COA, giaksyonan na nila kini og na-address na ang maong issue. Pag-assume ni Mayor, right after the death of Mayor Labilla, ay mong Mayor, si Mayor Mike Rama, that is the number one issue nga ato diyang gi-aksyonan. So precisely nga nagbago, nag-ilis din og bagong head diya sa senior mo to wag tanto mga personalities diha. Gipasalig sa OSCA nga hugot na ang ilang gihimong pagbantay karon sa mga empleyado aron di na mausab og wala nay korupsyon nga mahitabo sa pagpanghatag sa benepisyo alang sa mga senior citizens. Lakip sa barangay nga ilang naimbestigaran na, mao ang barangay Inayawan diin moabot sa 49 ka senior citizens nga wala na ang giapil sa lista. Gipahayag sab ni Cabaral nga buot gyud ni Mayor Michael Rama nga walay korupsyon nga mahitabo sa Cebu City Hall. Di na kita mahadlok ang COA report diha nga daghang pang nangawat kay napugnan na sa administrasyon karon sa atong mayor nga iya gyud ang giklaro nga corruption kontra gyud niya. Corruption is not my cup of coffee. Good governance. Aron masiguro nga dili na mausab ang pagpangwarta sulod sa buhatan sa OSCA, pipila ka mga lakang ilang gibuhat sama sa dili na itugot ang authorization ug personal sila nga mongadto sa mga panimalay sa mga senior citizens sa dili pa ihatag ang financial assistance aron masiguro nga mga buhi pa kini. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.